Gihatagan og usa ka semana nga bakasyon sa Davao City Police Office ang mga personahe nga na-deploy sa Kingdom of Jesus Christ o KOJC compound. Kini ang mga pulis nga kabahin sa pagsilbi og alias warrant of arrest batok ang Pastor Apollo Quiboloy sa mga nakalabayng semana. Sumala ni Police Captain Hazel Tuazon, tigpamaba sa DCPO, amang bakasyon ang gante sa buhatan sa pagsakripisyo sa mga personahe o aron makapahulay sila o ba ng pamilya o man ang pipila kaadlaw nga operasyon. Moabot sa 230 ka mga personahe gikan sa DCPO ang na-deploy sa KOJC gikan Agosto 24 hangtod September 8. Nagpasalamat sab si Police Colonel Hansel Marantan, Acting City Director sa DCPO, sa mga Dabawenyo sa padayong pagsalig nga gihatag sa kapulisan.